This program is a replay of a past radio program. This program is a replay of a past radio program. My kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Program is a replay of a past radio program. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo, gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pagasuking tigpaminaw niya nasab kining tulumanon, the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Uban gihapon ninyo no, si Veritas, inyong alagad mong tulumanon. Hinaot nga o gihapon no, na kamo sumayong panglawas, aron andam maminaw sa mga importanteng punto no, may labot na sa itong pagtuo, nga gitudlo lagi sa babae o sa simbahan no, nga gitumbok ning maong tulumanon ang babae.
Atong gisaad kagahapon nga atong tibawason sa pagpadayon ang tema may labot na sa bunyag. O niya na karon, no? May labot na sa ways o kanabang mga paagi sa pagbunyag. Kay dili man tiaw sa atong mga igsuon nga nahimulag nga wala nila dawata kanang paagi sa pagbunyag nato sa tinuhuang Katoliko nga kanang pag-sprinkle o pagpisik o pagbubo. Kay matud pa nila ang paagi sa bunyag usar gyud kabuok kanang tusmaw. Kay lagay sa Grego baptizo nga nagkahulugan og pag-immerse o pagtusmaw. Uman gani nga ato ding gibasa ang Roma Kapitulo 6. Roma Kapitulo 6 tudling 3 dayon gidayon nato sa 4. Kay usama is gigamit nga basihanan sa atong mga igsuon nga kanang paagi lagi sa pagbunyag tusmaw ra. Way labot ng wizik o bubo. Okay. Matud pa no sa atong usa sa atong magabayanis pagtuo no San Pablo, kay si San Pablo magyuga suwat nini no. Sa iyang sulat ngadto nga taga Roma niadto. Nasayod kamo nga sa pagbautismo o sa pagbunyag. By the way no, Roma Kapitulo 6 tudling 3 no. Ngadto sa 4. Nasayod kamo nga sa pagbunyag o pagbautismo kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Atong timan ano nga giklaro ni San Pablo nga kanang bunyag mao day na ang paghiusa nato ngadto kang Kristo. Mao bitawng gingon nato nga ang mga batang masuso dili gyud nato hikawan nga pagabunyagan, kay ang bunyag lagi mao man ang paghiusa nato ngadto kang Kristo. Og sa pasumpay niingon siya, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, pero yun sa mga kamatayon ang pasabot din kamatayon diha nga nahiusa ta niya, meaning kung gibunyagan ta ang atong mga sala mo'y silbing atong gihikling, gipatay. Muna nga ang bunyag nagsimbolo nga sa paghikling sa atong mga kasalanan, paglubong. Dayon sa pasumpay sa tudling 4 giingon, tungod niini sa iyang pagbautismo kanato gilubong kita o gitusmaw kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Mao lagi atong gisugdan pag ingon kagahapon nga kanang tusma o pag-immerse diha sa bunyag, dili nato na pagasabton nga paagi. Kay kung paagi ang paghisgutan, dili kay tusmaw ra. Ang tusmaw dinhi nagpasabot o kanang paglubong sa atong mga kasalanan, paghikling ba. Ngay kalimta na nato kadto, di na ta magpakasala nang humanta mabunyagi. O man na instruction. So mao na no, di man ta supak nga mao lagi itusmaw, ilubong ang atong mga kasalanan dias bunyag. Kung mahimo hikalimta na kadto, di na kadto buhaton pag-usab. Pero dili nato na sabton nga mo na bugtong paagi, kung maghisgot og paagi, dili nato sabton nga bugtong paagi sa pagbunyag mao kanang pagtusmaw. Dili man ta supak niya ng paagi sa bunyag nga tusmaw, kay ang atong tinuang Katoliko gabunyag man pod og ingon niya na. Pero kinahanglan natong dawaton pod ang laing paagi sa bunyag nga kung atong sabton ng mga nahisulat sa Biblia anaara ba gyud. Buot natong ipasabot, dili nato ihikling o dili nato iitsapwera ang laing paagi po sa pagbunyag. Kay depende man kuna sa kaso ng mga suking digpaminaw. Depende sa sitwasyon.
kagahapon o smiagi atong naisgutan nga ang mga batang masuso apil, yes, mga kandidatos baga kanang giingon nato ba pagabunyagan. O ang batang masuso bunyagan, syempre unreasonable na po, dili magkatarunganon kung atong itusmaw kanang batang masuso, di ba? So common sense atong gamiton ng atong sentido komon nga kung batang masuso mo'y bunyagan, dili gyud tusmaw atong gawion. Mao na mga igsoon nga ang immersion diya sa bunyag o pagtusmaw wala na magpasabot og paagi lang. Ang immersion sa bunyag ato ning timanan nagpasabot og paglinis o paglubong o pag-immerse sa atong kasalanan aron atong hikalimtan ang pagpakasala. Timan nato wag na magpasabot og paagi. Pero mahimong himuon nato nga paagi, no? Kay pwede man po. Ug mao man po na ang usas sa paagi nga gihimo sa simbahan sa pagbunyag, labi na kung mga dagko. Okay, makautong naman na. So, pwedeng itusmaw. Pero kung batang masuso na unreasonable kung atong itusmaw, kay malumos kay di pa kabaw mo utong. Depende man guna sa sitwasyon ng mga suking tigpaminaw. Sama sa gingon nato kagahapon nga pananglit kung masakito ng bunyagan, malisod alang kaniya sa pag adto pas dagat o sa swimming pool ba o sa asang daghang tubig. So di na ginahanglan nga ato pag yung lukson mangita lang tag tubig. Gawiyon diyan, no? Ang ministro man po noon sa Ginoo mo'y muka-administrar niya na, no? Atong pare o pastor, no? Mo'y magkahimos pag bunyag pagasuking tigpaminaw. Ang importante lang dias bunyag nga naagyoy tubig. Kay tubig magyaw gamiton sa pagbunyag. Pero kung maghisgot og paagi, well, depende sa sitwasyon. Kung dako, daghang tubig na dapri na suba o sa dagat, pwede tusmaw. O gunya pananglit kung nasa disyerto, dunay mga nangakabig sa pagtuo, nakakaton sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo niya naa sa disyerto. Walay suba, layo kais nga tanan sa dagat. Kaya mangita pagyud ka, o kuan, o baktas pagyud kag layo kayo aron lang sa pagbunyag. Naigo na nga bisan adunay gamayng tubig. Nga isimbolo nato sa pagbunyag aron matuman ang giingon sa atong Ginoo nga pabunyag gayud, no? O gato pong gisgutan sa mapananglit sa prisuhan. Imo pa nang ipagawas. Ngita pagkagsuba o dagat. Kabuhi palang nuna na kao manubag. So, mga suking di paminaw ato ng dimanan. O gunya, no, atong sublion tong gingon nato kagahapon nga kung muingon gani ang atong mga igsoong nahimulag nga kung ang usa ka pagtulunan dili mabasa sa Biblia, dili gyud pagatuhuan. Inoon kanatong mga Katoliko wala man ta magtudlo ni hana. Kay duna may mga kamatuuran nga wala giklaro litra por litra sa Biblia pero ato gyapong tuhuan. Sama niya ng assumption of the Virgin Mary, no? Pagpasaka kag Santa Maria sa langit. Di man na mabasa sa Biblia litra por litra pero tinuod man na. Kanang pagkatukod sa iglesia niadtong unang siglo o 33 AD. Tinuod man na pero dili man na mabasa sa Biblia litra por litra. Ang kamatayon ni San Juan, Saint John the Evangelist, mabasa ba sa Bible nga namatay siya? Litra por litra? Dili. Pero niagi gyud siya kamatayon, no? Daghan pa mga suking tigpaminaw kadtong konselyo sa simbahan sa niadtong 325 AD, no? The Council of Nicaea. Mabasa ba sa Bible na nga tinuod man ang nahitabo sa kasaysayan ng simbahan? Dili. Pero tinuod.
Munaibot pasabot nato ba kanang giingon sa simbahan, not all truths found in the Bible. Dili tanang kamatuoran na isulat diya sa Biblia. Nguna nga dili ta kinahanglang magbukis ra gyud ta. Litra por litra ra gyud kay ang mahitabo litra por litra ra gyud may atong tuhuan. Na kadtong mga tinuod nga dili na mabasa litra por litra, di lang ta motuo. Tungod kay dili mabasa. Tinumdum bitaw ko sa ka pastor no nga atong higala, dili Katoliko. Ayon siya basta dili gali mabasa sa Biblia, di gyud tuhuan kay di na tinuod. Oh, iyon ko pastor. Asa magkagatungha niadto sa imong pagkakolehiyo. Sulti siya sa iyang eskwelahan. Dayon, ingnan siya nako. Sa imong pag-eskwela sa kolehiyo, nakat-on ba o gitudluan ba mo? Usab ba sa inyong mga subjects? Kanang pagtuon sa kasaysayan ni Dr. Jose Rizal. Dayon siya, nituo ba ka nga naagyon sa kasaysayan ang kinabuhi ni Dr. Jose Rizal? Dayon siya, nituo. Pangutana. Anong nituo man ka nga, niingon naman ka nga basta dili mabasa sa Biblia litra por litra, di tuhuan kay dili tinuod. Na muna mga suking tigpaminaw atong hinugtukan. Gani, human aning timaha karon, human man yun nato ni ron, kining paagi sa bunyag, kay gamay naman lang, ay atong pangkutloon nga mga tudling nga mo atong isuporta sa paghatag og mga katinawa nining puntuhan, no? Mahitungod sa paagis bunyag ng mga suking tigpaminaw. No, isunod dahil nato inighuman ani kining mahitungod sa kinibang Biblia ra ba mo'y bugtong basihan sa pagtuo? Unsa kayo mga tudling sa Biblia ang gigamit sa itong mga igsuon na himulag? Nganong moingon sila nga Biblia ra gyud mo'y basihan sa pagtuo? Wa nay lain. Kaya ang simbahan Katoliko supak manihana mga suking tigpaminaw. Gani kanang ilang giingon nga Biblia ra mo'y ila kunong bugtong basihanan, wala ra po na nila tumana. Ngano? Kay doon na pa may nasulat niya sa ilang mga magazine sama pananglit sa atong mga hinigugmang mga iglesia ni Cristo, no? Ni Igsoon Felix Manalo na aman sila'y Pasugo Magazine. Kung basahon nimo ang ilang Pasugo Magazine, na may mga gipanulat dito nga wala po sa Bible. Kaya kung para nila igo na ang Biblia, di wala na untay magazine nga Pasugo. Ay itong mga hinigugmang saksi ni Oba. Anong napaman sila yung mga libro. Kung ang Biblia igo na, kay doon na may mga interpretasyon nga ilatang ipatuhuon nga wala dito sa Bible. So, muna mahibulong bitaw ta kanang ilang panudlo nga Biblia ra gyud mo'y pasihanan, mo'y tuhuan. Pero nganong napay mga magazines sila nga ilang i-distribute, napay mga libro po nga ilang i-distribute. Ang angay unta, angayan unta magbuhat og mga magazines ug mga libro ang Katoliko kay wa man manudlo ang Katoliko nga Biblia ra mo'y pasihanan sa pagtuo. Katoliko mo'y angayan maggama og mga magazines, libro kay wa man siya moingon nga basihanan nato sa pagtudlo o sa atong pagtuo. Biblia ra gyud mo na nga di ta mo gamit og lain. So kana untang mga nanudlo nga Biblia ra mo'y basihan o ipatuo nila sa mga tao, wala na untay magazines, wala na unta sila libro. Pero the fact nga napa sila magazines, napa sila libro sa to pa naadi ay gitudlo nila nga wala dito sa Bible nga gusto nilang ipatuo. Ato raw niya nang matunan kung naanatana. Kay atong tiwason sa ang may tungod sa paagis bunyag. Kay kanagong ilang gingon nga basta dili mabasa litra por litra sa Biblia dili tuhuan, sila ra po'y maunay ana, no? Ako ning gituyo nga ipahibalo gyud nako kaninyo kay haron makabantay gyud mo ba? Og sila mismong naminaw karon makaingon sila tuod, no? Kana bang panudlo nila nga dili pwede kanang paagi sa bunyag nga pagbubo o kanang pag-sprinkle o kana bang pagsablik, dili kuno na pwede kanang klasyas paagi sa pagbunyag.
mga suking tigpaminaw ako namang nahurot og basa ning Biblia. Gibalik-balik na manggali nako ni. Wa gyud ko nakabasa nga ang atong Ginoo, ang iyang mga sinugo, ang iyang mga mensahero dinhi sa Biblia, nanudlo sila nga dili pwede ng sprinkling o kanang pagbukbo kung maghisgot og paagi sa bunyag. No. Ang Katoliko nga kanang prinsipyo, wa may supakan niya ng paagiha, may og tusmaw, okay, dili supak ang Katoliko ana. Ang bukbo dili lang gyapon supak. Ang pagsablig dili supak. Pero alang sa mga higala natong nahimulag, para nila strikto sila nga tusmaw ra gyud. Oh, tusmaw ra gyud. Pero sa Katoliko, pwede tusmaw, pwede sprinkle, pwede pouring o bukbo. Kay wala man tadid iana sa Biblia mga suking tigpaminaw. O bitaw mangutana ta nila kung dili pwede ng bukbo o sprinkle o kanang pagsablig, mangutana taon sa mga tekstuha sa Biblia nga nagingon ang atong Ginoong Jesucristo o ang mga apostol nga dili pwede na. So maunay ra pud sila sa ilang kaugalingong pagtulunan nga dili tuhuan kung wala sa Biblia. Kay wala man gyud sa Biblia ng pagtulunan nga dili pwede bukbo o sablig. Mga suking tigpaminaw, atong timan-an gyud pagayo nga ang paagi dili kay usara gyud kanang pagtusmaw, no? Di matasupa kana pero dili kay kanara. Parehas ra guna sa kinibang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Adunay daghan kayong paagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, no? Di ba? Di man kay usara ka klase, no? Unsa man pananglit, musangyaw ta pinagi sa radyo o sama aning atong gibuhat karon. Dili lang kay sa radyo, pwede pod sa telebisyon. O manggali ato pong ipahibalo ninyo kanang atong EWTN kung Eternal World Television Network na siya sa cable. Ug niya pwede ta mo gamit og microphone, di ba? Sa pagsangyaw nga panahon sa mga apostoles wala man ang microphone, di ba? Mingon siguro ang uban na wadi man na mabasa si Biblia. Bitaw. Pero nga nung gihimo mo na nato. Nga wala man ta instructionist Ginoo na nga hala buhatan ninyo ha. Pagsangyaw mo pinagis radyo, pagsangyaw mo pinagis telebisyon. O unsa pa na inyong panggamiton. Wala man mag-ingon ang Ginoo na litra por letra pero atong gihimo na kay di mo puna daotan. Di ba? Kaya ang instruction yun ni Kristo litra por letra kanang mabasa sa Biblia, igo naman siya ingon, panglakaw ka mo. Panglakaw, wala gali ingon, pagsakay ka mo, wala gali. Ingon na yun, panglakaw ka mo sa buong kalibutan. Wala yun, mingong pagsakay ka mo. O sa inyong pagsangyaw, gamit mo radyo, telebisyon, natural, wala pa mo puna sa una. Di ba? Pero nga nung ato man ang gihimo nga, wala man mag-instruct si Kristo na. Kaya nagtuta nga, dili po siya musupa ka na, kay mahiyo man po na, di mo na dautan, di ba? Sa to pa, dili kinahanglang basahon litra por letra, basta maayo atong pagabuhaton. Sama ng pagbunyag, pinagig pagbukbo lang o pagsablig lang. Wa may mabasa sa Biblia ang dautan na, anong mingon man tag dili na pwede. Kinahanglan mangita pigid tag litra por letra nga nag-ingon ang Ginoo nga pwede ha kanang magsablig o bukbo. Di na kinahanglan kay di mo na dautan. Sama nga kung magsangyaw ta pinakig radyo, pinakig telebisyon, wa man na sa Bible. Wa pa man na panahon nila sa una pero nganong gihimo nato na kay dili dautan. Mga suking tigpaminaw kanang paagi gud sa pagbunyag atong karuhon yun ni pag-ayon no mga suking tigpaminaw. Kay unsa man din ang bunyag no atong hinumduman nga paglinis sa atong mga kasalanan no matud pa sa atong gibasa sa Buhat 2:38. Paghugas sa atong mga sala. Aron malinisan kita. So kung mao na mangutana din ta kana bang maghugas ta? Usara ba ka paagi? Dili oy. Kay kung atong ipanag-ing ganang maghugas sa sasakyanan or sa plato ba or anything na anato, di man kay usara nga kanang pananglit kanang atong mga plato.
pwede na to itusmaw, pwede sa patuluan lang, di ba? Oh. So dili kay tusmaw ra. Yes, pag panglimpyo na to, pwede pasirit lag tubig, ikan si gripo, o tuslo ba, o bubo, o wisikan. So kung magisgot og paagi, daghan mga suking tigpaminaw. Niyawa gyud no? Atong timan-an nga ang Katoliko dili supak ni anang tulo ka paagi. Matusmaw man, mabubo man, o masprinkling, okay, wala na question, kaya wala ta did-in yana sa Biblia. Gani no, sa katong gingon kagahapon nga atong kutloon karon ang World History by O'Brien no, sa pahina 144. Nga matod pa, ang paagi sa pag-administrar sa bunyag sukad sa panahon sa mga apostoles diha usab sa pagtusmaw, sa pagsablig o sprinkling, o sa pagbubo, kung sa English pa, pouring. Muna sa history, no? Basahan ninyo na sa World History by O'Brien, page 144. Ngayon sa kuno, ato na yung gihubad sa Binisaya. Ang paagi sa pag-administrar sa bunyag, sukad sa panahon sa mga apostoles, diha usab sa pagtusmaw o pag-immersion, sa pagsablig kon sprinkling, o sa pagbubo kon pouring. So, dili kay tusmaw ra mga suking tigpaminaw. Gani, nahinumdum ko sa text message katubang nangutanan nako usa sa iyang giingon nako no sa text nga si Kristo gibunyagan as an example, gitusmaw man tus tubig. Kung naminaw to siya ron, hinaot nga naminaw ka brad or sis, kung aha ka, babae ba ka o lalaki, naminawan ni atong katinawan mahitungudan na. Atong basahon ang tudling diin gibunyagan si Jesus, kung giklaro ba unsang paagiha siya gibunyagan. Tusmaw ba o sablig ba o bubo ba? Kay sa akong pagbasa igsuon, wala man gyud giklaro sa Biblia kung gitusmaw ba gyud sa pagbunyag. Wa po noon giklaro kung gisabligan na siya o gibubuan, wa gyud. Gani sa nay kanang paghulagway diya sa libro yun sa pagbunyag sa Jesus, dili manggali gitusmaw. Nakita ko gihulagway, pinagiglarawan, gingon ang tubig tagahawak niya o dapitra sa kining between ba sa iyang tuhod o sa iyang hawak, ang tubig. Tapos ang nagbunyag niya nga gipicture si John the Baptist, ikuhag tubig sa ubos, then gibubo. Dili manggali tusmaw. Kung basehan nato tong libro ba. So atong basahon kung giklaro ba diri sa Bible nga gitusmaw gyud si Kristo sa pagbunyag, no? Asa man mabasa, Mateo kapitulo 3. Tung klarohon ni kay maingon ra ba ang atong mga igsuon nga hinigugma. Kay nahimulag nga giklaro gyud kuno sa Biblia giun sa pagbunyag nga atong Ginoo. Gitusmaw gyud. Kaya atong basahon kung gitusmaw ba gyud, giklaro ba? Okay. San Mateo kapitulo 3. Tudling 13 ngadto 17. Unya miadto si Jesus sa Jordan, gikan sa Galilea, aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mobunyag kaniya si Juan, ug siya mingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay nangining paagiha, magkatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Pusa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, mihaw-as siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugton kaniya. Bisag taman lang diri tudling 16. So, base sa atong gibasa no mga suking tigpaminaw, giklaro ba diri giun sa pagbunyag ang Ginoo? Kay sa atong pagbasa diri gidiretso raman giingon man sa pagkahuman gayud og bunyag, mihaw-as siya sa tubig. Kining galing giingon nga mihaw-as siya sa tubig, wala naman iapil sa bunyag. Kay giingon man pagkahuman gayud og bunyag,
pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. So kining mga pulong dinhi nga mihaw-as siya sa tubig, wala na nilabot sa bunyag. Kay human naman, madud pa. Kay ninumdum ko sa kong higalang, dili Katoliko, ningon siya nga, mo kuno na prueba nga gitusmaw si Jesus kay mihaw-as man siya sa tubig. Ako siyang giingnan, ato kuno ngayon nagbasa. Kay para nako kanang pag-ingon nga mihaw-as siya sa tubig, human naman siya bunyagi, ana. O, ato kong basahon no gayo. Sa pagkahuman gayod og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Sa to pa, human na ang bunyag, aya siya mihaw-as sa tubig. Ang pangutana, giunsa man siya pagbunyag, matubag ba dere? Dili matubag dere sa Bible, litra por litra. But ang tradisyon may mutudlo na to, ana. Kadtong wala na masulat nga kato sila mismo kinsa tong nakakita. Ang labing nasayon si John the Baptist o kinsa tong nakakita nga mga saksi mo to sila nakita o giunsa gyud si Kristo pagbunyag, pero di gyud mabasa din litra por litra mga suking tigpaminaw giunsa siya pagbunyag. So akong balikon ha, kining mga pulong dinhi kay sige kog kahinagbuan no, mga argumento sa atong mga igsuong nahimulag. Mingon sila nga gitusmaw gyud kuno si Kristo pagbunyag kay mihaw-as man siya sa tubig, pero timan ni igsuon ang mga pulong mihaw-as siya sa tubig, wala na nilabot sa bunyag kay nahuman na ang bunyag. Tanawa, pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Human na siya bunyagi, ay mihaw-as sa tubig. So pwede na itong ihilagway nga basig gibubuan na to o gisabligan. Dayon kay ang tubig tagahawak man niya or isa to? Tagabalog. Kung sa yung exact nga, tagaasan niyang tubig din, ay din siya mihawas. Katong paghawas na yan, wala na ito'y labot sa bunyag, kaya human naman siya bunyagi. Pero ang pangutana lagi, giunsa siya pagbunyag, wala giklaro sa Biblia. So kinahanglan tag apostolic tradition. Kay niingon na ba si Juan? Dili ang tanan gibuhat sa atong Ginoo na hisulat. Kay kung sulatun pa, nagtuo siya nga bisan gani ang tibok kalibutan, dili kaigo sa mga basahon, no? Kung sulatun pa ang tanan. So kanang paagi o giunsa pagbunyag si Kristo, wala gina giklaro sa Biblia litra por litra. Di ko moingon nga gibubuan gyud siya, di ko moingon nga gisabligan siya, di ko moingon nga gitusmaw gyud, giwa man giklaro. So asa man taron mga kap kon magsalig latag litra por litra, di apostolic tradition kadtong nakakita, nakasaksi din, nakasulti pod sa mga sumusunod. Yun sa man tuod to kay wa man ta kita. So para na ako mas maminaw gyud ko sa Katoliko kay mo may mas nauna. Ya kining mga tinuan rong bag-ora o wahira mo na sila giun sa mga pagsigurong gitusmaw gyud si Kristo. Nga man giklaro sa Biblia giun sa pagbunyag si Kristo. Pwede mang tusmaw, pwede mang sablig, pwede bubo. Mga suking di paminaw. Nagkaroon aha man tag kaligunan nga kana bang immersion o kanang pagbubo o pag sablig, probably o may kaingon ta nga gipasabot gyud sa Biblia, dili kay kana rang kasaysayan. Basig mayon sila di man mimuto anang world history by O'Brien kay dili mo na Biblia. Sama rang maingon po ta nga dili ta muto anang libro ni Dr. Jose Rizal kay wala mo na sa Biblia. Kanang world history di na ta muto ana kay wala mo na sa Bible. No, mga suking tigpaminaw kay basin biyag dili sila mutuo aning world history by O'Brien. Pahina 144 kay kini si O'Brien pari man eh. Yun sila self-serving na kay pari man na. Pero para nako ano man pare siya. Ang importante kung bakak ba na o tinuod ba na yung gisulti. Tanaw na to sa kasaysayan kung kanang paagi sa bunyag pilang kaklase o usara ba kabuok. Na mo man itong nabasa sa World History by O'Brien, ang paagi sa pag-administrar sa bunyag sukad sa panahon sa mga apostoles diha usab sa pagtusmaw, pagsablig o pagbubo kun puring. Nagkaroon adtutan ni San Pablo kung giun sa pagbunyag ni San Pablo. Atong basahon ang Biblia giun sa pagbunyag ni San Pablo, giklaro ba nga gitusmaw siya? Wala oy. Atong basahon Buhat Kapitulo 9. Buhat Kapitulo 9, tudling 17, ngadtos 18.
itong pakliyon sa itong Biblia, no? Hinaot nga nag-take note yun mo ba nga suking tigpaminaw para nga inyong magamit kung kamo pangutan-on may labot na niini nga punto. Yan o bagyod nga kinahanglan andam yun ta manubag. Basahan ng 1 Pedro 3:15, no? Nga kinahanglan andam kita sa pagtubag kang bisan kinsa mahitungod sa paglao nga nato o mahitungod sa itong pagtuo. We must be ready to give answers to someone who ask us questions. So mga suking tigpaminaw. So muna tinuod Kristiyano, andam manubag. So munang magtuon ta, kaya usawa man ito pagtubag, dito magtuon. Diba? Buhat, Kapitulo 9, tudling 17, ngadto sa 18. Tanaw na ito, yun sa pagbunyag si San Pablo. O asa siya bunyagi, nabas dagat, nabas swimming pool. O, atong basahan. Gingon din rin mga suking tigpaminaw. Busa miadto si Ananias, mura magdiretso man ino. Kaya ako kung basahon kung tibuok chapter, mataas tamang kayo. Pero kamo nalay basa sa kung gusto mong detalye. Ang akong basahon kinirang 17 ug 18. Parang di kayo mutaas, no? Gingon, busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot kay si San Pablo gud sa wala pa mahinganlig San Pablo. Saul mayong tawag, no? Saulo. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi. Nagpadala ka nako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Sa tudling 18 giingon, diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo o nakakita siya pag-usap. Mitindog siya o gibunyagan o gibautismuhan. Nya-asa man yun hitabo sa dagat ba o sa kini bang sa swimming pool o sa suba ba? Wag yun. Aha man tong mabasa na to nga asa ni dapit. Kinanglan basahon na to ang unang mga sitas nga kini naagyod sa balay no mga suking tigpaminaw. Ayuhan niyo basa ng Bible, di ba naasulod sa balay sa gibunyagan? Kining tudling 17, klaro kayo. Og miadto si Ananias sa balay og gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. So nas balay. Unya miingon siya, igsuong Saulo. Wala gyud gingon dinhi nga munaog sa tadres balay kay moadto ta suba o sa dagat ba o sa swimming pool. Wa gyud paboy swimming pool sa una siguro. Ora gyud ay gingon dire. Busa miadto sa Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab og mapuno sa Espiritu Santo. Diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab, mitindog siya og gibunyagan. Imagine nasulod sa balay, mitindog sa pa ikan siguro sa galingko din mitindog din gibunyagan. So di ka kaingon gitusmaw siya ani mga suking tigpaminaw. Wa gyud giingon nga nanaog sila sa balay din adto suba. Wala. Kay kanang mga igsuon natong nahimulag ron, natong mga igsuon sama ng mga fundamentalist. Nakasaksi mga guwan nila kay nag-observe ko one time nga nag-preach to ilang pastor, ilang kong magingalan. Sa diyang katong panahon na ting bunyag naman to, before sila bunyagi atong higayon na, nauna pa yung mga instructions na sila sa mantuka kining hall. Dayon pag human sa instructions, adto din sila gawar sila, adto din sila dito sa dagat, dito sila nagbunyag. Okay, daghan laging tubig. Okay, tusmaw man lang yun ang ilang bunyag, kaya di man pwede para nila ng wisik lang o sableg o bubo. Pero dinihit, imagine no, sa diyang gibunyagan ni Ananias si Saulo nga nahimong San Pablo, wa naman munaog sa balay niya ang hita pagdaghang tubig, hita pagsuba, o adto pas dagat, wala na. Nagyon sa balay, siguro naglingkod, then ang gingon, basahon rin na ito kusog.
Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo og nakakita siya pagkusab, mitindog siya o gibunyagan. Wa gyud gingon nga uy nasa suba nga mi salom ana mi wa gyud mitindog siya o gibunyagan. So masabot nato no gamit ta sa atong sentido common mayon tag unsa ka ang bunyaga. So klaro man gyud ni dili gyud ni tusmaw. So lagmit buo ni or saplik. Pero gipasabot man na mga igsuon sa Biblia unsang paagi si Pablo gibunyagan. Wala non di non mabasa gyud litra por litra nga kanang klaro gyud. Pero kung mubasa ta diya sa Hebrehanon kapitulo 10 tudling 22, bisag kanang daang hubad lang sa Binisaya kanang ang Biblia no. Hebrehanon 10:22 di ba kisgutan ni San Pablo gilakbitan niya giunsa siya pagbunyag. Wala gid siya mingon gitusmaw. Gingon siya sa nasabligan ang iyang kasing-kasing inaylawas. Sablig no? Sablig. Gipasabot sa Hebrehanon 10:22 ang paagis bunyag. Diin siya mao lagi gibunyagan. Pero giingon nga sa nasabligan ang iyang kasing-kasing inaylawas. Anong giingon man nga sa nasabligan iyang kasing-kasing inaylawas, no? Anong ginguna naman pagsulti sa Biblia? Sanglit ang bunyagod pagdawat man sa Ginoo. Ug ang mudawat mo man ang atong kasing-kasing. Ana sa San Lucas kapitulo 8 tudling 15. So mao na mga suking tigpaminaw nga kung mangita tag bersikulo giunsa siya pag bunyag. So basahon na itong Hebrehanon 10:22, di ba iyang gilakpitan na nga wagid siya mingog gitusmaw siya, nigamit siya ng pulong sabling. Sabling. O wisik. Nagkaroon unsa pang mga tudlinga sa Biblia no mga suking tigpaminaw nga mupamatuod nato nga ang paagi sa bunyag dili lang kay tusmaw. Atong basahon ang tagna ni Ezekiel sa kapitulo 36. Tudling 25. Ito ning basahon kay niingon ra ba ang uban natong mga higsuon nga dili ko no maayo ng paagis paglimpyos to mga kasalanan pinagi pagwisik lang, no? Okay, atong basahon kung dili ba pwede. Ezekiel kapitulo 36 tudling 25. Gingon asa na ba to? Jeremias man akong gitanaw. Dili man Ezekiel. Okay. Kung mahimo mga igsuon kamo pud diaron naminaw, inyo pong ukbon yung Biblia para nga mabansay pud mo sa pag-ukab sa Biblia ug sa ingon niya na maklaro pud ninyo nga si Veritas wala magtumo-tumo ba? Wala magbakak. Unsa to nga teksto Ezekiel kapitulo 36 tudling 25 gingon. Buan ko kamog limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagkamakidyos-Diyos. Nainumdum ko sa plaza, doon ako'y nahinabi ba nga ningon siya nga, kanang paagi sa bunyag nga buo o kanang pagsablig at dili yun na kahugas to mga kasalanan. Ako siyang giingnan, asa man na mabasa sa Biblia be, kanang paagi sa bunyag buo o sablig, dili magkahugas to mga kasalanan. Wala siya nahatag na akong bersikulo. In fact, ako pa'y naghatag niyag bersikulo nga naay mabasa, nga naay paagis panglinis itong mga kasalanan, nga buo. Gani sa King James Version, sa atong mga igsuong protestante, okay, kanang King James Version, Protestant version man na. Basahan ninyo sa Ezekiel 36 verse 25. Nga dunay tagna diha sa mga tudling nga nagpasabot sa umaabot nga pagpanglimpyo sa itong mga kasalanan nga gigamit ang pulong sprinkle. Tanawan ninyo, di ba? Sprinkle ang translation niya sa King James. Oh. Nihinumdum po ko sa kung usa kahigala na yun siya, dili man na bunyag. Ang ipasabot niya, kana man ang ligo man na nga kanang physical. Ako siyang giingnan, dili biya kay ang buling diring ipasabot nga mawala. Dili man kanang physical nga buling, kasalanan man ipasabot diri. So, bunyag yun tagna yun mahitungod sa umabot nga bunyag. Ato na kong basahon, buuan ko kamog limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagkamakidyos. Diyos, ato pa ang kahugawan gipasabot diri mga kasalanan, dili kanang
naligo ka nga, siya na, nakuha imong nanglugod ka, di na limpyo ka, dili na mao. Kay ang buling din gipasabot mga kasalanan. Unsa mang paagiha nga mahugasan tas itong mga kasalanan nga mogamit og tubig. Bunyag man, di ba? O, sa ito pa, kini naghulagway ni sumabot kining Ezekiel 36:25 o kinahanglang matuman. So gani, dili gali tusmaw. Waman gyud diri itusmaw kamo da sa dagat o sa kining suba aron malimpyo kamo gikan sa inyong kahugawan lakip sa inyong pagkamakidiyos-Diyos. Sige ingon diri buan niya sa King James, I will sprinkle you by a clean water. Basahan niyo sa King James. Kaya diri binisaya nga kung Biblia, buan ko kamo limpyong tubig og malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagkamakidiyos-Diyos. So asa naman ang ingon ron nga dili pwede ng bubo. Gani sa tagna dili manggali tusmaw. Bubo manggaling, sprinkle manggaling. So mga suking tigpaminaw, I hope na kadtong nabutaan sa pipila ka mga mensahero nga dili pwede ng bubo o sprinkle, mahigmatan na kamo. Gani sa Números Kapitulo 8 tudling 7 mga suking tigpaminaw, naghisgot gihapon anang pagpanglinis nga ang gigamit nga termino kana laging sablig. Gani sa akong guide daghan pa kay mga tudling pero ako lang gipamili parang di na kay mutaas kay kay mutaas di niya taka cover up ug daghan kay mga tema. So ugma kay human naman gyud ron ay tungod sa paagis bunyag atong i-deliver ugma kanang mahitungod sa is the Bible sole basis of our faith, ang bugtong basihanan bas pagtuo Biblia ra no tangin ninyo na ugma kaya to nang ihatag ninyo. Katapusan na lang bersikulo akong ihatag ninyo may labot na niya itong tema karon mao ang Números Kapitulo 8 tudling 7. Basahan ninyo na. Wala gana maghisgot gani og tusmaw. Although okay man po ng tusmaw paakis punyag pero kung moingon ta nga sayop ng pagsablig o pagbubo, well moingon ta nga nasayop ta ni ana. Ug tungod kay sayop kinahanglang atong ihikling kana. Kaya ang sayop kinahanglang ihikling, no? Números 8:7. Sabligi sila sa tubig nga malinis sa paghugas sa sala. Maayong balita Biblia ni nga version akong gigawi mga suking tigpaminaw. Unsa ko no? Sabligi sila sa tubig nga iglilinis sa paghugas sa sala. Dili kining sablig nga kanang maligo ka kanang physical dili kay sala may gilimpyo diri. So naghisgot og pagpanglinis sa mga kasalanan nga naghisgot og sablig sa to pa dili daotan ang paagis bunyag nga sablig pag suking tigpaminaw. Ya kung nahinumdum po ko sa 1 Corinto 10 nga gibunyagan ng tanan panahon ni Moises nya tanan man gyud to apil ang mga batang masuso di man gyud kakaingon nga gipang tusmaw to kay kung gipang tusmaw to na mga lumos to mga batang masuso. So mga suking tigpaminaw ay hope no nga kanang paagi sa bunyag na linawan na tana nga pwede tusmaw pwede sablik o bubo depende na sa sitwasyon. Kung dako na pwede itusmaw kung daghan ng tubig. Kung bata, ayaw yun na itusmaw kay malumos na. No? Common sense mo gamiton magasuking tigpaminaw. Okay. Dirita sa atong mga kinibang pahibalo. Okay. Mga 5 minutos to lang kapi na hibili, no? Sa atong tulumanon karon nga segment. Ay biya mo no kalimot, no? Sa atong Global Catholic Network, ang EWTN. Kung Eternal Word Television Network. No? Kay ang yawa aron gigamit po niya ang television. O na nga kinahanglan at bangan na to. O na nga kanang Global Catholic Network, EWT and Eternal Word Television Network, highly recommend yun anako ninyo. Kay puros na religious, 24 hours na baga suking digpaminaw. Ugunya kung gusto mo mutuon pinagi sa internet kay high-tech naman ta kayo ron, akong i-suggest ninyo ang EWTN.com kay kanang atong Eternal Word Television Network naman po na yung website EWTN.com. Ugunya kung mangutana mo ni Veritas unsa man gyud kana bang
website ni Veritas gyud nga kanang iyang yung siging sudlan nga gihimo niyang library. Now kanang catholic.com, www.catholic.com. Pwede mo download og mga MP3 files nga libre, way bayad, no? Pero katong sa left side nga katong kang Patrick Madrid nato siya bayad, no? Pero dito kung dito mo click sa archives, wala to'y bayad, dito libre to. Nay marka ditong archives, then ay to current. Kaya itong archives good kay katong ilang program since 1998 up to the present, no? Ang current, no? Ma-download na ninyo mga suking din kuminaw. Duha na kaklaseng file, RM file o Real Media o MP3. 40 kbps lang ang speed. Ana. So mao na mga suking din kuminaw, hoping kamo nga high-tech na kayo mo sulod mo niya na karon madali po ang inyong pagtuon, no, sa atong Catholic nga apologetics. Mantigo ta manubag sa atong pagtuo. Niya kung gusto mo mangutana ni Veritas sa iyang tulumanon, kay munubag tag mga pangutana Sabado ug Domingo, ang atong cellphone number 0918-5497-065. Ang atong usbon 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. 212-6200. Ugunya ang atong PC number, no, katong mo text labi na katong dunay mga computer ang dili mo makabayad, no, kay ma-appeal dia sa inyong internet bill, no. Ang atong number, no, sa PC 277-00-5786-811. Akong usbon 277-00-5786-811. Doon na dito yung ngutanan ako nga kini ba kuno atong tulumanon. Sige na gyud, di na ba kuno nimo undang. Well, ang akong ikasultian nga so far ang atong gipirmahan nga contract diri sa DXAA 3 months, no? I don't know kung mapadayon ba gyud nato kay depende man ni sa atong sponsor. So far ang klaro nato nga ipahibalo ninyo kanang atong nasa contract, no? 3 months. Pero beyond that, I don't know, no? Depende po na sa Ginoo, no, kung mutugod siya nga kinibang ipadayon, no? Kung pananglit gusto mo tabang ani nga program, well, pwede ko ninyo ma-istorya or ako bang sponsor, no, kung mo appeal mo, no, sa pag-abaganing bayronon sa atong kinibang tulumanon. Okay. Well, no, sa di pa ta hingpit mo tapos tong tulumanon karon atong masaho ning kining ka word, no, pulong ni Mother Teresa of Calcutta, no? Dili na pud kang St. Francis, ang kang Mother Teresa na po itong basahon. Madod pa, people are often unreasonable, illogical, and self-centered. Love them anyway. If you are kind, people may accuse you of having selfish, ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. If you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the world the best you've got anyway. You see, in the final analysis, it's between you and God. It was never between you and them anyway. Pagasuking tigpaminaw, kina lang o sangalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kini inyong bus kay Suwon Shelbert Tunduyano Sr. alias Veritas, moingon, hangtod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen.